Good day mga kawais, welcome back to my video. Karon mga kawais, kaya mag-repack na punta sa kinumpra no. Akong ripakon na among ripakon de karon mga kawais kay mantiko ug asukal. Karon mga kawais mas nindot jud nga namoy kauban kay malesen ang inyong trabaho ug madali inyong trabaho. Kuning salamat ako kay akong pasalamat mama kay ni kuyog ug nisabay siya sa pag-repack sa ako Ni kuyog di ba di bitaw ko na ni kuan siya ba ni tabang ug pag-repack. So mo na mga kawais. Dali mga kawais no, ang gigamit ako electric weighing skill, tama ba? Basta ka na mga kawais, tingala ang uban mga kawais nga nagpatong og baso. Ay ingon ang uban. Katoy kas aba nga nagkuan sa kuan na question ba nga maapil daw og kuan dapat tanggalon daw ang baso kay maapil lagi og timbang ang kabug-aton sa baso. Mugamay na daw ang gipalit nila. Kana ko lahi-lahi yun yung tao kay naanad manggod ang bang tao nga ang gamit nila katong dili electric katong mano-mano ba. So dapat pwede i-explain mo sila ha mo to kung gibuhat mga kawais akong gipasabot o akong gipatan-aw og tagaag sample nga mauni akong gibutang nga baso kay para hulmahan para di mayabo ang mantika. So what I did is gipakita na ko siya, gipaton ako ang baso tapos akong gipindot ang pair. Pag mo pindot na tag pair mga kawais no, ma-zero na siya, 0-0 na jud na siya. So mo to siya mga kawais, pasabto na nato ang uban og masindot nga ipakita nimo sila para ingnon nga transparent ka sa mga butang nga imong ginapang buhat walay pagpangilad kay ang pagpangilad mga kawais ngilad jud kay na siya sa kuano sa pagpadagan sa imong trabaho or negosyo kay nabe di sumbalik no mo na mahadlok pud ta ana mo nang dapat jud tinud-an na inyong pagserbisyo sa ubang tao. So mo to mga kawais diri nga part is na repack namin ni mama man to mantika sukal na pod. So, medyo hassle jud siya no. Pero nindot yun yung ikaw mo repack sa inyong balay. Kay para sure jud mo sa timbang og mas dako mo gud ang imong kita kung kuan gud kung ikaw mismo ang motiman di kay kinumpra rin mga timbang daan nila. So, mo to mga kawais na. But before we end this video mga kawais, I just want to say thank you dai sa tanan nagsuporta ning mga video na akong ipang-upload. Hopefully nga namoy makatuna na mga kawais. Ako alam yun daning good intention lang jud ako mga kawais nga namoy makatluan ug naamoy ma-apply po ninyo. Kani tanan mga kawais based on experience jud siya ug kani siya effective jud siya nga mga ways akong ipang-ingon sa inyo ha kay nagiana po na tong mga sayop no ug dili po nako angay itulo sa inyong mga sayop para malikayan ninyo in advance. Di na mo moagi atong sayop nga mga desisyon. So, muna ito mga kawais so, hopefully i-follow ko ninyo sa Facebook page, RJ Kawais, and follow on my YouTube account, RJ Kawais also. God bless us all!